What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Mayang, ginaingon, nga ang atong bana kung dili na gani makahatag sa tong lawas nun nga panginahanglan, aw may nalang ilisan og lalaki nga kusgan, unya makakuha pa gyud og kadaghan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Maluit ang kanako, day. Sugtan ako, day, Mayang. Sige na. Ay, pastila ni mo Dani. Wala kita ang ko'y gusto ni mo. Uy, si Edgar nga imong amigo ako nagustuhan. Kung si mamisita na kog manguyab na ako, aw, sa dugayan, sugton gid na ako siya. Uy, ayaw na si Edgar, uy. Luyahon ang tawhana, day. Human na mataga ka niya tos punuan sa kay Mito nga sa gagmay pa mi. Luyahon kay na siya, uy. Panagista na lang bubarog ang iya, ha? Hoy, ikaw ba bastos ba ni mo, oy? Uy. Ngano man daig tagsara mo barog ang iya? Wa ko makapas ng butangan, no? Nahigugma ko ni Edgar, busa dili ko isapaya ng iyang apan. Aw. Na sige. Ikaw good. Pero day, mao lang kini ang timan eh. Kung magkauyo mo ni Bay Edgar, unya siya ang imong mabana. Magmahay ka ra. Kay magpangita gyud sa usa ka butang nga di mahatag ni Bay Edgar. Timan ika na. Ingon ni Ana ang gisulti ni Dani nimo kagabi ina. Unay, luyahon ko nun ang pagkatao si Edgar, kay nataga ko nun na sa kay Mito sa gagmay pa sila. Uy. Aw, kung tinuod nga natagak siya sa punuan sa kay Mito kaniadto. Unya luyahon na siya og tagsara mo barog ang iya. Maunay dili maayo. Tabla rag inutil ng tawhana. Ay, kabati sa danang mulihok ang atong gana oy. Unya ang atong bana luyat ang iya. Ah, pero, di ko mutuo sa gisulti ni Dani nay, uy. Iya lang nagidaot si Edgar. Pero kung pananlit tinuod ang tanang gisulti ni Dani, unya siya ang imong mabana. Okay ra ba ka nga luyahon ang imong bana? Ha, Mayang? Uy, buyag! Di gid noon ko musugot nga, makabana kog taong luyat. Pero nay, bakak na. Bakak ang gisulti ni Dani. Bakak na, Nay Marla. Parang wa kay kumusuhito sa tinuon ko pagkatawa ng Bay Edgar, oy. Kung bahin na nato isgutan, Mayang. Pero, bura man galing di tinuon ang gisulting Bay Edgar tao. O di bay, agi sa itong gisulti mo, si Dani. Dani, ni Dani. Oh, dili ay. Luyakon ko tao, kusog kay ng basket, kusog kay ng shot. Ang tao nga kusog pasingot, kusog ka nag-armas. Hala, no. Mabisita na ra ba siya nako rong gabi ikaw? Ako na siyang sugton kay may pagtan-aw man sa Ay, kanya. sugta na, oy. Sayang imo na bastiron. Maayo ba kayo ng trabaho, tawana? Nya, buutan pa, gwapo ba yun? Oo, gaw. Og kung magkauyab na gani, may, hagdon ko dayon siya minyo. Gusto na kong magminyo, eh. Aron kada adlaw ko makatilaw og torjak. Ah, berbeda. Kapoy, sige, hapyod kada kaadlawon, gaw. Uy. Ha? Berbeda. Hulman pa rin mo akong kamot. Tama di ay. Agaw ta, oy. Ano may gagaw, hulman pa rin mo. Bitaw, lisod ka na. Pamuulan ka na, ay, berbeda. Husto gid ka, gaw. Gipamaulan na gud ni akong kamot, gud. Usahay, aw, magkuan ko. Kasil na nagpadyawa na di bitaw, eh. Tama ba? Wa na. Ah, sige, sige. Sugta na si Bay Edgar. Aron katilaw kag langit. Nagpa-sexy o kahumot na gud nimo na. Siyempre, Nay. Nagpa-sexy o nagpahumot gid ko aron ganahan si Edgar nga mudika sa iyang gugma dire nako. Maayo sad noon nga magminyo na kanak oy. Aron makakita nako og apo. Ha? Apo? Nay, ako na wa jud ko maghunahuna og anak. Ang ako nga kada adlaw kong makatilaw og langit, Nay. Oo, oy. Kana maoy importante. Mao ba ni atong giapas nga magminyo ta. Mao gani, Nay. Hala. Oh. Anay, oh my God, si Edgar. Siya na ron, ani, anay, siya na ron. Sige, sige. Dinhi ka lang nak ha. Ako'y mo padayon ni Edgar dinhi sa may kaida. Dinhi lang ka nak ha. Ako'y mo pasakan niya. Ah, sige, sige, Nay, kinay. Tingalig magawat na, Nay. Salamat, Nay. Pasaka din siya diri, Nay, ha. Kaya naghinam-hinam na kay kong maminaw sa iyang pagpadayag siyang gugma. Ayo. Yes! Mauna gid ni. Magkatilaw na gid kog heaven. Uy, day mayang salamat kayo. Niyam day tao, wa ko na pantusa day. Ibo kong gisugot, salamat ka day. Kaya tungod kay nahigugmasad ko ni Edgar, o gusto ko nga magpakasal dayon ta. Oo. Oo, day mayang, magpakasal ta. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Day mayang, ako na gyud. Ako na gini. Baga-baga. Ang gibuhat na ako. Ay, sige, sige pa. Baga-baga. Pagmayo, Edgar. Ako na ning baga-baga. Ako na pala yun ang mayor. Basta, basta, tarong. Okay na, oh. Okay. Basta sa na. Hina. Sige, bantang na kayo. Ha? May pangangha. Karon kini. Oh. Oh, agay! Ah. Eh, dako na itong nga ha. Sakitan pa ka. Ah, agay. Utong, utong, utong. Lami. Utong lang. Ah. Mao ba nak? Perting sakita dihang nakuha ni Edgar ang imong pagka-virgin sa unang gabi sa inyong kasal. Unay, perting sakita. Unya, nay, perti sa yung lami, ah. Nagsagol ang sakit ang lami, nay, promise. Unya, unya nak. Pila ka round gyud ang inyong nakuha sa unang gabi sa kasal, ha? Pila ka round nak? Usara, nay, uy. Kay lain kaayo, nitikuko dayon kang Edgar. Mao ba? Uy, kun mauna, tinuod gyud ay nga luyahon ang kang Edgar. Tinuod gyud ay ang tanang gisulti ni Danny. Nay. Mauna, luyahon gyud ay siya nga pagkalalaki nak. Kay basta una ganing gabi sa kasal. Aso-aso ginang agi uy. Pero usara ka round, uy giahak na. Unsaon na lang kung pipila ka buwan ang mulabay. Di na mo barog ang kang Edgar. Ah, dili ko musugot, nay. Di gyud, nay. Dili gyud ko. Oh. Tempa, tempa. Tempa sa unsa naman ni, eh. Wala ni mangisog pa eh. Ha? Ati ko ko naman ang imo diha. Ah, ito pabuto na itong kariyot. Ah, paabot pa ta. Nangisog lagi na. Tayo pa, tayo pa. Sabi diha ay tay kung pagkaral. Eh, dili pa na mangisog karon. Pero kini, niyaman. Isog pa na ini. Kana. Kini akong dila ba? oh? Sampa di ko ana oy. Mas isog pa niya. Tulid kayo. Eh, way lami na uy, way lami. Ang imo mo akong gusto. Paisukan na na ba? Kini... Ah, dili ko anang gila. Uy, kana imo ha. Dili ko ana lagi. Ah. Haskang paita. Wa na gid mo barog ang kang Edgar. Mubarog magkadiyot nay. Pero matumba dayon. Tayo kamatay. Kadi mahalas di mong anak ka oy. Buwagin ang bana mo oy. Ah, gisa ko nay uy over pug kag advice nay. Maluoy pug ko uy, buotan ba na si Edgar? Aw, naara ni mo. Pero kung ako pa'y nahimutang sa imong dapit, buwagan ko na oy. Di ko mabuhi anang makabana kong taong tablarag patay. Di lagi ko makahimog buwag niya nay. Pero nay gusto kong mutilaw og lain. Tabangi ko nay pe. Ay, kaluoy ba taon ni mong anak ka oy. Hiluin ang bana ni mo oy. Kapoy ba ng taong way silbi. Tse! Un-un sa king? Mo nagisulti ni Danny? Oo, mao kayo. Andam ko no si Danny kanang muhatag sa kanang katagbawan nga lawas nun nga kalipay nga wa mahatag sa mong bana. Nya kanang kana. Kalawang kong panupaw. Siyempre, uy, lain sa kayo. Pero sige, benyo, bahala na lang eh. Wala may gamit ang kang Edgar. Sige, sige, ikaw. Ingna siya, gaw iking. Mamusugot na lang ko nga. Magkita mi. Ingna siya kung asa mi magkita, ha? Ingna Okay, siya, go. gaw iking. Okay, go. Ako to, Danny. Ako itong bala na. Matambala na imong kahaw ang taon kanang sa ibabaw sa kama. Pida sa nimo eh. Huh, di pa tayo gagaw ay. Sige, adto na ko sa Danny. Oh. Mayang, katingaw na ko ani. Dugay na ako nakagusto ni mutilaw ani eh. Hagkan niya. Tuloy mo ayo. Danny. Oh. Pwede po. May pa ko, eh. May ka pa ko. Oh, oh, katuskig. Patayo na natin yun eh. Katupuno na kayo ng ako. Sige na, Danny. Sige na. Iana ni bi. Sige. Sige ka na ka na. Plastar na. Sige. Karon. Karon. Oh, kanya. Tubag ako, mayang. Tinol bang tabi ako na dungog? Na nagbudhi ka na ako. O si Danny may imong kasaw, paglimbong na ako. Pasaylo ako. Pero nitikuko na magundang imo, good. Mausan noon. Gusto mo magkumuka o gahit, be. Mausan noon, pero dako sa ang pagpangabit. Pusa buwagi sa niya. Aron di masubas kayo sa impierno ang imong kalab. Bahala na, eh. May impierno ko, eh. Ha? Basta gusto pa ko nga mukaon og gahi. Pasaylo ako. Pwede lang ta magbuwag. Mahal, magyapon ta ka pa. Mao ba? Ano no? Kwarto ta na. Timo-timo lang sa ko. Bahala og dili mangisog ang imo. Naa man kay kamot og dila. Kwarto ta na. Timo-timo sa ko. Ini ko man. At tuon ako sa niya. Dili ko makadawat ka kong asawa. Nagpahilabot og lain laki. Oh. Okay, di mo ko maghimo pagpatay og tao. Magbuwag ta. Magbuwag ta bayang. Nagkabati ka? Magbuwag ta! Nakigbuwag gid na akong akong bana. Misugot na lang sad ko. Kay di man sad ko malipay niya. Nagbuwag mi sa buutan kong bana. Mao kadto mga kasama ang kaagi ni Mayang, dinining tulumanon. What's the style? Nagbuwag yun eh style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.